Kung sa 20 oy, nadi utang si Grace. Si Grace ba di kasabot inagkuan pa nga ni Ate Mila si Ate Lorna di ba siya kasabot? Naglalis ang mga buwang ba kay istorya sa to. Sama ba ni collectible? Uy, kisa ni mahog ang hit. Di lagi ako. Ikaw ang siguro ba? Ikaw may namutag tawas ay sa piniling din ni. Collectible. Wala ko gyud sa collectible. Kabugo ni Grace. Mura na ibugo. Bright! Maura na bright na bugo. Bright John. Very bright. Human Vanessa, being. si Muta daw kung kilikili. Kadiri ka mo. Buot ba? Si mama ba kayo? Kung kailan natiguang tsaka ng tang panuot. Wala mo naman mo manghugas ako sa kung kilikili kay nalay ba. Oy, mama. Kahinomdam kay nani na isda tiban lutoong papa. Oh. Oh, sa ano man na kanang bilong-bilong. Na di this kasukaon lagi kus nugget unsa man to. Original to di. Lain din ang nagi ipares og gagang kuan no si ang ice cream lahi. Collectible pala. Ay maudi baho kay kung duster baho. My addiction. Oh. Di ka kisay manghumog kwarta. Wala. Ah wala sige salamat kay di mo mangutang. Pero pangawat na mo. Pangawat pero pang Ay, ma, tanong nga sa Tiban. ana. Kung Di ka manghumog kwarta ni. Ya, nusa ko bayran nimo. Ngam ko utang ako uy. Oo. I-vlog ra ko na siya kung mas siyang bayad para na evidence. Ibla asa mag-ilis ako dit kay ako na i-vlog siya kay. Oy, nusa ka bayad si utang ay pagbungol-bungol na. Kasi vlog da may paghuwat ay wapay sahod dit ka. Tagas pagnaong nimo eh. Nganong di mauwaw ka nga personal, mao ra man day reality. Pati kay mong vlog, day. Ha? Pati kay nang imong vlog. Ngano man? What sa ka nag-ilis ko kay bahong angit. Bawo ako sinina. Ay, so gi-accept, hindi mo nabaho ka. Dili sa ko bahong. Ay, dili na lang ako palitag bulat si Nico Tiban, tag 29 raman. Ngano sige mo papalit-palit og bula na unsa? Si Vanessa ba yung anak mag-spoiled maayo. Sakto lang. Spoiled. Bati ba na spoiled dun Vanessa? Bati na spoiled dun ang anak. So, dili spoiler dun. Dili gid pwede spoiled dun ang anak. Green sun. Pare ni Grace gi-spoiled di Victor. Spoiled mo ganis Victor si Grace. Gi-spoiled asas Vanessa. Kinsay spoiled? Ako? Kami? O ikaw gi-spoiled ka ni Victor. Mao na Kung kuso. spoiled, di na may manarbaho. Spoiled din ang pangalan na. Spoiled. Spoiled ka ni Grace ni Victor. Tako Oh, lang ko. kisa may pinalitag barbecue Vanessa. Siya kami. Oh, si Kami na so dami isda inununan siya barbecue ang baboy. Boy, naat Tanawara. may reason. There is a reason. Naat may reason, Mauna guys. mulaban ni Victor. Don't believe them. Mulaban ka Victor no. Not really. Musugot ka magbuwag mi si mong papa. Anak ka, nagbuwag na mo. Ni Manisa di mo na mutuo. Butol ka ayo siya. Usay ay. Uy ni anak bre nag-story mo yung papa gani Manisa. Di ba? Nya, Pod nag-away ba sila, nagsumbagay ba sila mujib pod. nag-apil-apil pud si papa nimo. Sumbagay sila mujib. Kisa mo, Jib. Si mamog si mujib. Ang alam kay gayaw-yaw mo sa cartoon. Ngano gayaw-yaw mo sa Sumbagay cartoon? sila. Oh, maldita kayo itukmod na ko. Sumbagay, dyan na sumbagay. Oh. Ayaw pa makak ba? Ngano iya Ako na makak. Iya, Nag-story namin papa video call bin Laden nagulat ko. Ay, nilayat lagi ko diri way bangko diri as in. Gilayat nako. Nag-unsa siya Paglayat ako naggadag ko dako iglawas mo siya busumbag manumbag siya niyang away sila. ang anak kay gikuan mo kunya Kay di ba ni ingon. Si pataka. Katong di ba ni Agi dito sa Manchilis. Naalala mo yung nga ni dati ingon na siya. storya about sa ayang jowa diha nagiingnan ni mama nga dagag babae daw na tilawan si Mujib mga ganyan-ganyan. Kani ang babae ni sumong na ng Mujib, si Mujib na dibdib. Mao din gikontrahan niya si mama abot sa karton kay tungod ato na storya. Tapos, Away sila tudo pagka manuman ni adto man ko sa ano, ni adto ko dito sa Dito pud sa ila ra kiling studio. nagstorya ko ni kay lagot mo si Mujib, ang gikadlukan masig makasakit sa ni mama ba ana. Istorya na ko si Mujib dito ni do naniminaw man sa si Mujib nako ni ari siyang mama na siyang pasaylo ko. daan na diri sa ati. Naa, ate pugan pa ni si Mujib. Mujib, listen to me na. Nya kay ang akong gusto ba ayaw ko gubot ba. Di ba Grace? Unsa si Rocky? Niagi si Mana niingon ko nga kanaday giistoryahan ko Grace. ni dito sa tungod sa karton na ingna siya nga 12 years na puyo diri nganong ging ana sis karton.
Oh, Kay nagdumot nga siya nimo. oh nagdumot bing anong magdumot Tapos siya? nagsalita ra sila tiban. Gusto namin ni Rakil, akong gingnan, sometimes Rakil, no, na mga bagay ba na, imo sa hunahunahon, og ka times 3, pick ag maayog todo, kung ang imo gawas ba si mong bunganga, makakusog away, makagos, Naunsa gulo, siya? o dili. Bunga nga man na siya. Ikaw na siya, dili man, ani man. Aligre kay ganyan. snipe video diri ako gi. Ana din ko niya nga. Toksikuan lagi. Si Anak ko niya nga, sometimes ba, tarungon ang mga baba na to, kay dahil mga nakay masaktan na tao ba, na magkusog gagulo. Sometimes, Tapos- dili kay feeling sila yung mga hunahunahang maging bunga. Tapos Ingulan siya nga. Dili man yun naman. Ay, dili, Rakil, sometimes. Gaya, istorya mi to. Basta, nag-istorya mi. Istorya mi. Pero ang video, Ni Grace. Dool, si Kuan ako. Ni Dool, pero si... akong gitukso si kuan akong gitudluan si Pakita na niya, pakita. si Rakil nga. ano Ikaw na, tungod. sakit jud mo ulo kanina? Nagsakit sila kong ulo din. Stress ko niya. Wag ko ka to. Wala gyud ko kadungog. Lalo Wala may ka stress diri, mo way, ka. wapa ka na ulit. Ngano na stress ka? Ako jud ang nagano. Tukmod na ko siya na. Gaya, kusgan kay mama. Sila magsumbagay jud Kusgan kay siya, musukol. Tapos niun sa ate Lorne. Di ko gusto mo tanaw. Ana gani ko, may gani wa si Grace. Unsa Ana ka si Rakil ba? pagwatay mo Ana si na Rakil. Ana si Rakil why you are here? Because of you pala to. Grace, paano pagkatay mo na kitaan? Wala, feel ako kibusa ako malagot siguro ko pero grabe naman sa tuoy. Tinok mura gyud ay. Potok mo dok mama kusgan kay tanan. Tok mo na ko siya kusgan gyud. Wa man koy bra. Niun sa Ini, masumbagan ta diri ron. Ang akong gikuanan ba kay lalaki mo gud si Mujib. Basig Ngano man di ba ko mahadlok? wa ma Niun sa it's not Ate about Mila. kahadlok, ma'am. Man, niun sa Kubot, Ate Mila, kusgan ma. si Mujib Na si kaysa Mila. Tog po si Mila. Kusgan, kuan kay day kusgan kasi mo jig day murad. Nang anak na jud. Nga praning. So kamo ra dalawa diri, kamo ra Lorna. Ako Wala wala ni pa natulog. Ang ako jud kay nagstorya pa mi papa. Ganyan pa David. Bin Laden ako ana sus kay nakadungog ko tingog naman ni Mujib. Nilayat lagi ko diri lagi di. Why break. As in kay ginervyos man Di ko. man ang istorya na Tapos Grace. naka-open na ang kamera, nakita ni Papa. Grace paminaw ang istorya gud na ako. Asa pa man jud mo first naglalis? Diri na sa loob or dito pa sa gawa? Dili niagi si mana di ba des ka man chilis tungas ka man chilis iya ako giingnan sa cargo katong carpet ba. So ako si giingnan. Asa naman ang chicken nuggets, Grace? Why ayaw ninyo Ako giingnan nga diri lang sa ni kay mo sa Sunday mo ako na ipalipad niyo wa man balipad di ba. So niari siya diri buntag nagyaw-yaw dagag sa istorya din. Naglingkod ako di ako sad kay naggikas dagat sige ra kog kanang Nasa kuan- Tilorna? kuan. Nas Lorna. Nagyaw-yaw siya niya nas Lorna wag siya nagyaw-yaw karon kay ana di siya. Alo na daghan ako sa istorya ba ni tubag ko unsa yan ako we will see tomorrow ana ra ko ni relax ko we will see tomorrow ana daghan ako sa istorya. Daghan siya istorya. Ana daw nang istorya daw ko nga sa kisa gi istorya na kong katulong wa magay ko kay standby diri. Si Rakil akong giingnan sa una nga kay di ba si Rakil mingon ako galibog jud ko kung ako bang dawaton ang proposal niya. Ana siya di ba? Ako siya sige na unsay dawaton proposal nga si Mujib munyo man na naman sa Pilipinas. Niya usa sa karas Mujib daghan kay mga babae diri. Wali ko kabaw nga ni istorya sa ni Mujib iyang gikuan si Mujib ba. Nya Tapos yun ni ana mauti ang point ni mauti Mujib point lagot ni siya. siya lagot siya na kunya ngano man ako gina why you na ano siya I'm angry why you angry that's true I'm talking the truth nga na kunya ingko tinuod man sa na akong istorya nga kuan dili man sa ko namakak ana siya nagaga sa istorya Madasa, maldita kay siya. Ma, gamitan ni karton no, butangin dito sa mga mabuak. gingnan ako si Mujid buga pa batasan manisay atay ni manisay Tapos ako giingnan si Mujid nga ayaw pag inguna na ha kay dugay na ba ko puyo diri ni ging ko you are no trespassing here no trespassing ingnan ako siya. You are no trespassing. Ako gingin ko because you are a man, I am a woman. Why you are here? We will PO here this house. Pero pagstorya na ko Mujib pa ni Dool siya mga nag-sorry si mama. Iya ko gigakus-gakus diri ari nga si pasaylo wag gina ko tagdain ko no. You already talking something bad. I can't forgiveness. Anak ko, I can't forgiveness. Diba ni unsa kapag storya di ay tiban? Basta oy mga. Tiban, si isog kay ka sa video, kana bitang masuko ka nga. Wala pa to. Pero alam ni mama pag nasa pertuhan kay musong naman siya ni singka na jud ko. Okay. Tama na. Mama sa ate. Stop! Ni anak ko ni Kuan, ni anak ko ni Mujib. Stop! Di naglagot mo jud ko mayo be. Mujib na ko, ni anak nas Mujib kay alam man niya ni singka naman ko. Kasi nung una ni ano ko stop na ma. Naglagot mo Ma. kung mujid ato. Ma, ni anak ko ma.
ako sa kusgan po ko. Oh. Tapos, Ang alag di ka magkusog Basta, na. Minaldita kay stalan siya. no. Please, ibutang na Tagsara ko masuko. Pag masuko gani ko, Tinood musaka siya, akong no? dugo. Yes. Sa video ba kay isog naman kay ka? Kay musuko akong dugo. Kay Musuko babaya akong ka na ko, dugo. guys. Musingka ko kay Musukuan Sara, dito. no? Kailan ba ka na ko? No, kakuyaw ninyo. Uy, nanon na Ning anak gani ko ni ni ate, may ganito wala si Grace diri kay baka makita ni Grace ba na yung Nagkatawa mo ko ning Ewa ko kay ba mo unsa niya mo reaction. Di magud kailain magud ba ni kanang karton. isog Gibutang na nako diha. Kanang mar karton gikuan ako para sa kapobre unya karon lenda. Por unsa may purpose nga ni abang ko para na ako'y kabutangan sa karton gini ko asa when I can put karton in the heavy in the langit. Kingnan ako siya. Nabuang siya. Buto gi kuan ako nangay pasaylo diri nangay sige istorya nga sorry ana bahala ka diri di ko mohatag sorry bahala ka diha. Kay human na siya istorya giingna pa jud ko niya you go out here. Giingna pa jud ko hawa diri ko oh yes I will go out. Yana siya. Oh naka-realize at siya nga kuan ni ari diri nangay pasaylo gigakos-gakos ko bahala ka Yung diha. sa pag story at iban. Bahala sa gakos-gakos. No, amazing ninyo, oy. Kay galagot jud Kay ko. sa video tiban at first wala pa to. Wala pa Nag-istorya mi mga guys tungod ang tag-iya sa balay Sa diri. video ba wala pa to na Nagyaw-yaw lagi sa karton nga akong kani mga karton na ba kani mao ni ako na nang gipasudi ri kana usa duha tulo. Tapos ang usa to apa diri pasok na nako kawa na yung space. Ngano na pasawom ka banisa? Mag-TikTok ko dali Wala na unsa nag-sound ng video be ko diri. Muna akong kalagutan, nagbusit ko. Nya, mga guys, diri na lang ko to mga kapobre akong vlog kay ang story about of someone's someone's fighting me. Someone's fighting me. Ang kapait pag lalaki siya babae ako. May nakapait niya. Gibuy-buy ko ba murag kuan nga murag ako nagbayad diri. Kalagot yun ako. Muna ako mangita jud kog balay kalaing kapuy-an mangita jud kog lugar huwat lang wala pa. Huwat kay wa pa man budget i-down gud kailangan man gud mag-down kag 1 month down. Ya, 2 month 1 month down, 1 month advance diri sa UAE. Munang lisod pa kay pud sa akong dapit kay pandemic ba pud. Muning anak niya karon inanaon lang ta musugot mo anak agoy paita. So mga guys, diri na lang ko to. Daghang salamat sa inyong pasubaybay sa akong video. Ug salamat kaayo. Bye.